Is Apa yang lebih dengan peniaga gitu mantap. Hello, good morning mga pinangga. So naanapod tas karsada, maligya na pud taglana, Bioherb Healing Oil, Bioherb Tiki-Tiki, Bioherb Capsule, Bioherb Eye Wash, Bioherb Herbal Beauty sa patong lilion. Huwag naabay tao, wala. Oh, adili. Good morning. Good morning mga boss. Mga sulula. Guwapo kay ta diri oh. Basta makagamit tag filter no. Kahamis ba yan? So doon na tayo special nga bagdukan para sa mga taga-Dakbayan sa Sugbo, kunya para sa mga taga Mindanao, mga pinangga, special mga higala. Kato mga manugat karon sa Balamban, hala paingon nami og Balamban mga pinangga, no? Ay diha karong karong muntang orasa pero late ta gamay, no? So nakagwapo na tag maayo ani mga pinangga puryabuyag. Paingon na taog Balamban nya dala atong produkto. Good morning ni Tita Rios de Asbohol. Mayong buntag. Gwapo na mo kay ko. Good morning tang hatag pang 2 PM. So, paingon tag Balamban mga pinangga. Kato mga taga Balamban nga gustong mosugat. So, naatas Balamban no. Kato mga taga Toledo nga ganahan makakuha sa tong bag-o nga alarma guide na ara sa panimalay ni Ma'am Miriam Adan sa Ilihan. Mga pinangga unya katong mga nanugat gahapon ianda minyo ang alarma guide kay mag-alarma ta. Nya doon ako special nga pabagdukan mga pinangga sa mga taga Cebu, taga Bohol, taga Leyte, taga Mindanao, mga taga Negros. So daghang kayong salamat sa mga naglantaw diha. Nya hala. Good morning tang amping sa biyahe. Salamat Ma'am Susan Hangaw Yikyik, Ma'am Nilfa Pahi Akabo de Asbohol. Mayong buntag. Mayong buntag ni Ma'am Rofa Villarin, Ma'am Josephine Banson. Good morning tang sa Danau City ni tang. Good morning Ma'am Josephine. So doon na tayo special karon mga pinangga. Isugda na to gatag hapon unya mga nanugat gahapon ayaw gyud buhi ayaw gyud buhi katong mga nanugat gahapon ayaw gyud buhi ayaw ninyo ipanghatag ni bisan kinsa kay aron makadaog ta mga higala sekretora na mga pinangga no mga taga Lubok Bohol oy mayong buntag ninyo diha mga pinangga. So atong special nga dalag hapon mga atong bagdukan mga nanugat gahapon. Naglantaw ba mo diha?
Shoutout Ma'am Janeline Idaw Sombrino. Good morning tang, shoutout from Gidapawan City. Ngayon ko pang 2 PM tang, salamat o amping salamat po ninyo dia. Good morning tang Ma'am Anabit Mondano. Good morning. Aljon Pantuha. Good morning. Shoutout sa Taytay Danau City tang. Ma'am Linda Aguilar Kadungon, ako tang tagai para palit og tambal. Ma'am Luida Tano Urog Kodira, morning. Tiriskuli Bulutano. Good morning Ma'am Tiriskuli Bulutano, no. Ma'am Annalyn Fernandez, Des Mindanao. Good morning nga mga pinangga. So, bagdok meron, no. Ya, katong mga gustong mo sabay, pagsulti lang mo kay masabayon ta mo, no. Mga pinangga. So sa store ta karon, paingon tag Balamban mga higala sa simbahan ng Katoliko Balamban, mga kahigalaan sa simbahan ng Katoliko Buanoy Balamban di ay sorry. Simbahan ng Katoliko Buanoy, Buanoy ha. Buanoy Balamban. Ma'am Susan Ruiso, maayong buntag das Bohol, das Sagbayan Bohol. Nga kita-kits unya tanin ninyo diha mga higala sa Bohol karong bulana, no. Ma'am Linda Aguilar Kadungon tang, shout out from Granilla, Cebu. Oy ha, good morning. Mayong buntag sa tanan. Hinaot nga malipayon mo diha. Bahala mga pinanggagaway numero, paglipay mo diha. Basta kami mobagdok mi karon. Ganahan mo mosabay, hala. Pagsulti mo ganahan mo kay masabayon ta mo ani. Special ni mga pinangga. Good morning ni Divina Lord Tatoy. Good morning tang Randy Labial. Good morning. Marilyn Magsayo Bukod. Good morning. Mga taga-Tagbilaran Bohol ha. Mayong adlaw sa tanan, mayong buntag sa tanan. Hi tang morning pa shout out diri sa Dipolog City. Thanks. Sige, salamat kay mga taga Leyte. Kumusta mo di sa Leyte? Naabay mga taga Bohol diha, mga taga Leyte. Taga Negros naaba. Taga Cebu naaba, taga Cebu City. Mga taga probinsya sa Sugbo. Pa shout out lang from Dika Tungkil Minglanilla. Shout out ni Ma'am Elizabeth Siton diya sa Dika Homes. Always good me kasabay sa imo numero tang. Ma'am Leonila Polistico Garcia, paapila submit ang from Bohol. Sige, pag soltera mo ganahan mo sabay sa akong numero kay pasabayon ta mo mga pinangga. Bahala wa mo yung numero dia, paglipay mo mga pinangga. Taman sa inyong gusto. Watching from Cebu City, Ma'am Jovi Tanio. Hello, ato ang karaan nga followers. Shout out Ma'am Jovi Tanio. Ma'am Leonie Sabidra, ako tang mosabay ko mayong buntag. Mardelina Pugusa, pasabay ako tang. Uy ha, sa mga musabay pastila nindot kaayo imo sa buntang nahurot na ako lagi. Edward Cabal Giba, good morning, no. Good morning sa tanan nga mga naglantaw diha karon mga pinangga. Papila ko tang from Hingoog City. Ma'am Mayla Pahaylaid, good morning. Kunya Ginilyn Perami, oy ha, good morning. Tang pasabay ako sa imong gibagdukan Gina sa Brusos Lapu-Lapu. Ako tang taga Negros, i-appeal in town ko. Sige ko sabay sa imong numero tang tiki-tiki sabtang nahurot na. Kining moangyo ko be sa mga taga Bohol ba nga mga nanugat. Paliw kog text sa inyong kuan. Karon ha, karon. Text lang. Paliw kog text sa inyong text ko ninyo sa 0906 2098717 katong mga nanugat sa Bohol ha. Kompleto pangalan unya address, no? Mga pinangga, mamalihog lang ko.
Please lang kay naguba akong usa ka cellphone nga tuwa didto inyong cellphone number mga pinangga, no? Palihog lang mga pinangga. Pa-text gyud ko ninyo, no? Tagaay lang ninyo gigayon bisan kana lang usa lang ka text mga pinangga. Ha, mga nanugat sa Bohol, kompletong pangalan ug address. Okay, katong mga gipangatag nako sa live yain nato ninyo. Doon na may special karon nga among gi atiman og maayo mga pinangga makigalaan apan pagsulti lang mo kay mga pinangga aron maapilan mo mga pinangga, no? Text lang ha mga taga Bohol. Ayaw lang tawag para mausa na kog send tanan ba. Ha mga taga Bohol karon ha karon dayon nya mo pasa pag text mo karon dayon mo pasa ko mga alauna sa hapon, no? Kay pabuto na ko tanan text mga pinangga aron mausa na kog reply sa mga nanugat sa Bohol, tanan mga nakasugat na mga pinangga sa Bohol ha, sa atuang cell store diha o katong mga nanugat diha sa Lutupan, Naga, diha sa San Fernando, diha sa Karkar, Sibunga, diha sa Argao, diha sa kining Dalaget, diha sa paingon nga to sa Oslob, diretso na mga pinangga. So text lang ko ha mga pinangga niya, butangin ninyo kanus amo nakasugat kay aron ma-replyan ta mo diretso mga higala mga pinangga. So kanara kadyot ra kayo mga pinangga, please lang ha. Griselda ba Vitalia from Bohol Kandihay tang, please papila ko sa imong special, thank you. Sige mga taga Bohol. Palihog lang ko mga pinang text lang niya butangi kuan asa mo dapit sa Bohol, asa mo dapita sa Cebu, asa mo dapita sa Negros, asa mo dapita sa probinsya sa Sugbo, sa south ba mo, sa north ba mo, sa norte. Pa-text lang ko kay akong cellphone usa na kuba na dito ang inyong cellphone number mga taga Bohol ug taga Cebu mga pinangga, no? Pa-text lang ko ninyo aron masindan dayon ta mo. Karon ni ha, karong alauna ko mag-send mga pinangga, no? Mga kahigalaan, mga kaisuonan. Okay. Palihog lang. Dili jud ko nimo pansinon. Ma'am Jeline, Ma'am Bayla Lakapag. Good morning, ma'am. Ma'am Anasita Cabanas, pwede sumali, Samar po ako. Oy mga taga Samar, oy pastilan mga pinangga. Ang akong cellphone number ha, kiniray text ninyo kay ang 2883 na wagtang. Kanina lang usa ka book akong cellphone number kining 0906-209-8717. Mao na lang nang usa akong cellphone number mga higala. Text lang ha, ayaw lang tawag karon mausa na ko mga pinangga og pang-reply. Okay, kung arita sa Facebook page mag-PM mga pinangga, matabunan man gud inyong message kay porting dagana mag-message, no? So sa text lang mga pinangga, mga kahigalaan aron sigurado mga pinangga, butangin lang jud og address kay ako ra nang idritso Bohol, ana Cebu. Mo na pang-replyan nako mga pinangga sa mga nanugat na mga higala, no? Mga pinangga sa mga na ay kuandera. Okay ha? So ingon ana ra mga pinangga, kasayon inyong buhaton karon legit ni ha mga higala. Alauna ko magsugod og pang text kay kini mga pinangga para 9 PM unya. Alauna ko sugod pang reply mga pinangga hangtod na gabi, no? Sige ha, palihog lang mga pinangga katong mga nanugat sa Bohol. Palihog ko, no? Sugdi na ninyo karon kay karon to ko pag text mga pinangga. Ang akong cellphone number ha usara ka buok 0906-209-8717 pag text mo diha mga pinangga.
Ayaw lang mo pag kato mga nanugat, ayaw lang mo pag-message sa Facebook page kay Juan, ayaw lang mo pag-message ako sa Facebook kay matabunan inyong chat, no? Mga pinangga, matabunan inyong chat. Ato ra sa 8717-0906-209-8717 mga pinangga. Ayaw mo pag-message sa ako ang Facebook mga pinangga aron madali ta mga higala kay matabunan lagi na inyong chat, no? Mga kahigalaan. Ato na lang mo kung mag-message mo, ato na lang sa cellphone number sa 0906-209-8717 kay di ko ka-check sa message mga pinangga sa Facebook, no? Mga pinangga. So ato ra sa cellphone number nako. Text lang ha, text para madali. Kay tawag dugay kayo mga pinangga. Nga daghan kay taga-pason. Kay daghan kayo mga pinangga kuan. So pa dool na lang mi sa simbahan nga Katoliko Buanoy Balamban, Cebu. Nga kita-kits ta diha, no? Mga pinangga. Diha ta mga higala. Diha atong special nga gidala. Ato ning iapod-apod sa tanan mga higala, mga pinangga. Sugdi na ninyong text ha. Naabay mga taga Bohol diha. Mga pinangga. Unya mga taga Cebu, pag text mo mga pinangga sa 0906-209-8717 mga taga Cebu, mga higala. Salamat kayo ninyong tanan. God bless. Good morning.